Mayong gabi mga igso. Doon ako'y kita sa internet kabahin aning usa ka bitin sa katao. Ang usa ka bitin sumala sa story kita sa usa ka tawo nga nasunod sa kalayo. O sa dihang nakita gini sa tawo nagtinguha siya nga tabangan kini mao bitin. Ikuha siya og kahoy unya pagkahuman iyahang gikuhit ang mao bitin gikan sa kalayo kay aron iha kini maluwas aban sa subong nga pagnikabo kining maong bitin na maak sa maong tawo kay medyo muko lang man ang kahoy nga iya nahawiran aron sa pagkuhit sa maong bitin aron iyang maluwas. Sa dihang gipaak siya sa bitin wala siya mawad-i sa paglaom nga matabangan kining maong bitin. Ngita siya mas taas-taas nga kahoy aron nga dili gid siya makabot sa bitin ini paabot siya. Tuod man ngita siya og taas ang kahoy o sa hingpit naluwas kini niya ang maong bitin. Unya dunay isa ka tawo nga miduol sa maong lalaki. Ingon siya, Brad, kanang imo mang giluwas ang bitin nga kabaluman kang mamaak na siya ug gani gipaak na gani kaniya unya padayon gihabuka sa pagtabang sa maong bitin. Ingon kining lalaki nga giluwas sa bitin. Ingon siya, Brad, ang batasan sa maong bitin mao ang pagpamaak apan dili ka na mao'y akong batasan. Kaya akong batasan mao ang pagtabang paghimo o maayo. Igsuon kini nga istorya maghatag nato pagpasidaan sumala sa giingon diha sa 2 Thessalonians. Ayaw kamo paghunong sa 2 Thessalonians chapter 3. Ayaw kamo paghunong, ayaw kamo pagtapol sa paghimo o maayo. Doon ay mga panahon ng atong pagtabang, ang atong paghimo maayo. Ang uban, ang ilang ibalos dautan. Doon ay uban nga ang atong gihimo maayo. Balusan o dili maayo sa mga tao. Pero kinahanglan nga makita nato diha ang atong kaugalingon kung kinsa ta. Kung sa man gyud ang atong tinuod nga batasan. Kita ba tong tawo nga mobalos pod sa dautan? O kita tong tawo nga sama ni atong lalaki nga nitabang sa bitin. Sumala pa niya ang iyang kinaiya mao ang pagtabang kang paghimo maayo. Bisan og ang tawo o ang iyang gihimuan nini naghimo gihapon og dautan pato kaniya. God bless. Paginaot ni kining maong nga mubo nga istorya sa maong pasumbingay maghatag nato og dapong magtagan o kausaban sa kinahanglan.